Isoon maing adlaw ug salamat sa padayon na usab nga pag shoot nato niini nga 1 Timoteo ug hapit na gid kita matapos niini nga atong pagtuon sa 1 Timoteo nga unang sulat ni Pablo para kang Timoteo ug sa tanan usab nga mga pastor mahimo kini nga maayo kaayo nga handbook sa pagdumala sa iglesia o panimalay sa buhi nga Dios. Sulod sa duha ka episode mga igsuon, nga bago pa nato nahuman, nagtuon kita may tungod sa topic sa kwarta ug dako ang atong nakuha niini nga pagtulunan kay ang kwarta kinahanglanon man sa matag usa. Ug pipila nga mga episode ato kining gisgutan ug dako kayo ang nakapanalangin sa Dios para sa matag usa kanato. Gahisgot ang Biblia sa kwarta sa makadaghan nga bisis. Kaya importante kini nga topic. Gani, ang usa ka sukdanan sa atong pagkasuod sa Dios mao ang atong relasyon sa kwarta. Kung may gugmaon kita sa kwarta ug hakog kita niini, basin magmala ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios. Ug basin dili nato siya maalagaran og husto, kay ang kwarta mao'y magdala sa atong pangisip. Gani pa kung atong mabasa diya sa pulong sa Dios, nga nag-ingon nga higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Kay kung mabalik kini nga kahimtang nga maoy mahigugma nato ang kwarta imbis ang Ginoo, mo'y dako nga atong kapilihan kay ang resulta ang kwarta lagi mo'y modumala kanato ug siguro kung magpa-ulipon kita niya, siguro moabot kita diya sa kapilihan. Sa mga igsuon dili nato kalimtan nga labaw sa tanan, mas iduol nato ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios ug mo'y atong higugmaon. Ang pinakamahinungdanong punto nga atong nakatunan gikan sa tudlo sa Ginoo may tungod sa kwarta sa unang Timoteo mao nga kinahanglang matagbaw kita may tungod sa kwarta nga kung unsa ang naa kanato ug kung unsa kadaghan gamay ba o dako. Kinahanglan nga kontento ra kita, kini ang labing importante nga punto may tungod sa kwarta. Kaya kung dili kita matagbaw, dili kita makontento, mga igsuon, musulod, daghan nga problema. Sabta pag-ayo kini, nga kung higugmaon nato ang kwarta ug mo'y atong gaapason, madamage nato ang atong kaugalingon. Kung kwarta ang atong gaunahon sa atong mga kinabuhi, maduslak nato ang atong kaugalingon sa daghang kasakit. Siguro makita nimo sa imong kakomunidad, sa imong mga suod nga higala. Siguro nakita nimo kini nga tinuod nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Ug dili maskin pa makasulti sa imuha kay makita nimo ang mga nahitabo na. Usa mga igsuon unta makabot kini sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna kung unsa ang kahimtang sa kwarta nga gihatag sa Ginoo kanato. Dugang pa, nakatuon usab kita nga ang tawo nga gihatagan sa Dios og dakong kwarta kinahanglan nga manggihatagon. Kay igo ra man siya gisaligan ni adto. Busa kung dato ka, ipaawas ra ang imong kwarta agi sa mga bukas palad. Abli nga mga kamot para sa paghatag aron makaabot ngadto sa daang giplano sa Dios nga madapatan niini. Ayaw kumkuma, hinuon abrihik ang imong kamot ug ipanghatag sa kun unsa ang gikinahanglan kay mao'y tumong sa Dios nga igo kaniya gigamit instrumento nga para makaabot kadto sa angayan nga hatagan. Gitun-an pod nato nga dili sala kung naa kita igsuon nga madato kay kabubuton sa Dios nga mahimong dato ang uban niyang mga anak. Apan kung ipadato ka sa Dios, aduna kay panubagan kaniya. Kung insakto ba ang imong paggamit sa iyang gisalig kanimong nga kwarta o kung dili, mo'y usa nga hunahunahon sa mga magtutuo nga sa unahan nga panahon adunay pagkwinta. Kung ang gisalig sa Dios kadimo, nasaligan ka ba o kung wala? Gitunan usab nato
Nga kung atong gagamiton ang atong kwarta sa insakto nga paagi, gaipasaka nato kadto sa langit. Gantihan kita sa atong amahan kung kasaligan kita sa pagmanid sa mga kwarta nga iyang gaihatag kanato. Makabangko nato ang atong mga kwarta dito sa langit, sama sa usa ka tawo nga gisgutan ni Pastor Jun sa miagi nga episode nga sobra ang iyang pagkamanggihatagon sa iyang kwarta o iya ganing sulti nga gaypauna lang niya kadto sa langit. Agi balikon mga igsoon para sa pagpadayon ni ini nga episode. Basahon nato pag-usab ang mga bersikulo may tungod sa kwarta aron mapresko na sad kini sa atong mga kasing-kasing. Mas maayo kay para pirmi kita gakapahinumduman kung unsa ang angayan nato nga pagtagad sa kwarta. Diya sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa 10 dayon sa 17 taman sa 19. Hinuon adunay dakong makuha diya sa pagka-Dios nun nga inubanan sa katagbawan. Dako gyud ang atong ginansya ug dako ang atong makuha kung aduna kitay katagbawan uban ang pagkinabuhi nga Dios nun. Kay wala kitay bisan unsa nga gidala ngan ni sa kalibutan. Ug dili kita makadala og bisan unsa sa panahon nga mobiya kita niini. Usa lugar kapag pahinumdom nga igsuon ang matag usa sa pag-abot nato sa kalibutan wala kitay dala. Ug pahinumdom usad nga sa atong pagbiya wala gihapon kitay madala. Bisan piso nga sinsilyo wala man. Apan kung kita adunay makaon og ikabisti ni ining mga butanga, matagbaw na kita. Apan sila matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, apan sila kadtong mga tawo nga maikagon nga mahimong dato mga hulog ngadto sa pagpakasala, ngadto sa laang, ngadto sa daghang binuang ug makadaot nga mga pangibog nga nag-unlod sa mga tawo ngadto sa pagkagunob ug sa pagkalaglag. Sama sa usa ka barko nga maayo kaayo ang iyang pagbiyahe nga wala siya sayod nga kun unsa ang iyang maabot diha sa dagat kalitra giagi ang dako nga balod ug dayon nakasangad kini sa batuhon ug hangtod nga nadaot ug naguba. Inana ang kahimtang sa mga tawo nga maikagon nga mahimong dato. Ang ilang hunahuna maayo gid ang ilang mapaingnan. Kini nga trabaho mo'y muhatod ug muhatag kanako sa dako nga kwarta ug ako maudunahan, pero wala sila sayod. Nga wala sila makabalo kung unsa ang ilang maabot. Ug dayon daghan nga problema ang ilang maatubang ug masagubang hangtod gani nga bisan ng ilang pamilya nakapamahala nila ug moabot sa pagkalaglag. Diya sa bersikulo 10, kay ang paghigugma sa salapi, ug kini nga pulo nga paghigugma sama sa pulo nga gigamit nato sa atong asawa, paghigugma nato sa Ginoo, busa kung mo'y atong gamiton sa paghigugma ngadto sa salapi, diya gid ang problema. Kay ang paghigugma sa salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan ug tungod sa maong pangibog may mga tawo nga naisala gikan sa pagtuo ug ilang giduslak ang ilang kaugalingon sa daghang kasakit. Naunay nila ang ilang mga kaugalingon sa daghan nga mga problema ug daghan nga mga kasakit ug walay mabasol kundi sila lang. Diya sa bersikulo 17, sa mga dato niining panahuna karon, sugua sila nga dili magpataas sa ilang kaugalingon o magbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Pahimangno lugar kini ngadto sa mga adunahan nga dili lugar nila ang ilang paglaom tibuok nilang kaugalingon ibutang nila sa ilang bahandi. Hinuon ngadto ra sa buhi nga Dios. Kining tanan nga ilang naangkon walay kasiguruhan, dili sila magpataas kun dili diya sa Dios nga madagayaong naghatag kanato sa tanang butang alang sa atong kalipay. Kinahanglan nga magbuhat sila og maayo, magpadato sa mga maayong binuhatan, andam sa pagtabang ug manggihatagon sa ingon niini
nagtigom sila og bahandi alang sa ilang kaugalingon nga usa ka maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang mahuptan ang tinuod nga kinabuhi. Tinuod mga igsuon, katong tanan nga mga tao nga ilang bahandi itabang nila para sa kaymayaan sa Ginoo, ipanghatag nila para sa mga kinahanglan, kini nag-ingon dinhi nga nagtigom sila og bahandi alang sa maayong patukuranan sa ilang kaugalingon. Kay makauna man dito sa langit ug maklaim nila sa insakto nga panahon, sa panahon nga moatubang kita sa atong halangdon nga Dios. Mao kadtong mga bersikulo nga atong gihisgutan sa miagi nga episode. Ug karon mopadayon kita sa atong sunod nga topic sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12. Atong naimbaw-an mga igsuon sa pipila nato ka episode nga si Timoteo o diha sa mga buhat nga si Timoteo taga Listra ug naluwas ang iyang inahan nga si Eunice ug ang iyang apuhan nga babae nga si Loida. Ug dayon gitudluan nila si Timoteo may tungod kang Hesus ug mituo si Timoteo ug naluwas. Mo'y una nga kahimtang ni Timoteo. Si Timoteo hintil ang iyang amahan ug Hudiyo ang iyang inahan. Apan wala kitay kasayuran kung naluwas ba ang iyang amahan o kung wala. Kay wala kay siguti ang iyang amahan gawas sa iyang inahan ug ang iyang apuhan. Gitugyan ni Timoteo ang iyang kinabuhi ngadto kang Hesus sa dihang batan-on pa siya ug gipamatud-an siya nga maayo sa mga kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio busa pag-abot nilang Pablo sa Listra sa ikaduhang pagmisyon ilang giuban si Timoteo. Ug sa wala pa mugikan si Timoteo uban kang Pablo ug kang Silas, gipandungan si Timoteo sa mga kadagkuan sa iglesia sa Listra ug naay nagpropesiya nga anaa kang Timoteo ang tanan niyang kinahanglanon nga mga hiyas alang sa pagmisyon ug sa pag-alagad sa Dios. Mo'y ilang nakita sa kinabuhi ni Timoteo. Ug sa nadugay-dugay na ang pagministri ni Timoteo sa panahon nga nakagawa si Pablo gikan sa bilangguan, giuban niya si Timoteo sa Efeso nga usa ka iglesia nga gamhanan kaayo sa bag-o pagipabarog apan pinaagi sa panahon nakatipas gikan sa Dios ug nagmahuyang. Ani kung atong mabalikan paghuna-huna tibuok Asia kining iglesia sa Efeso sila man mao'y nakawali sa daghan nga bahin dito nga mga panahon apan nagmahuyang sila tungod sa daghan nga mga tudlo ug mga doktrina nga dili iya sa Ginoo. Ug sa pag-abot ni Pablo ug ni Timoteo sa Efeso, gidisiplina nila ang duha sa mga pangulo ug gipahawa gani nila sa iglesia. Kay kini nga mga pangulo nanudlo sila og iresiya ug paglabay sa pipila ka panahon gibilin ni Pablo si Timoteo sa Efeso aron sa pagpabarog ug sa pagpalig-on sa iglesia. Ug miadto si Pablo sa Macedonia ug gikan sa Macedonia tungod sa kahingawa ni Pablo kung unsa ang buhaton ni Timoteo, kung unsa ang iyang kahimtang, nagsulat si Pablo kang Timoteo aron iyang matudluan sa tanan niyang kinahanglan buhaton ug ipanudlo sa Efeso. Ug ginganlan kining sulat og 1 Timoteo. Ug ang 1 Timoteo, mga igsuon, handbook o manual sa mga pastor, sa mga pangulo ug sa mga misyonero sa tibuok kalibutan aron mahibalo sila unsaon nila paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Mao'y tumong punto ni Pablo nga iyang gisulat kini para kang Timoteo. Ug dili lang kay si Timoteo ang napanalanginan, bisan man usab ang kada usa, pangulo, pastor, misyonero diha sa iglesia, kini ang maayo nga handbook para nga makabalo kita kung unsaon ang pagdumala sa iglesia. Ug samtang gitrabaho ni Timoteo ang gisalig kaniya nga trabaho sa iglesia Efeso, nakaagi siya sa daghang mga kalisod. Gibutang si Timoteo sa lisod nga sitwasyon
nga mura siya og gihapak sa kusog nga hangin. Ug ipapasidan-an ni Pablo kang Timoteo ang mga tawo sa dili pagpanudlo ug lain nga mga pagtulun-an gikan sa balaod ni Moises ug sa dili pagtagad sa minaumaong mga sugilanon ug sa mga asoy sa kagikanan nga igo urang nakahatag og panaglantugi sa iglesia. Wala nahimo nga nalig-on kung dili nahimo nga kawang ug kamulo na gakapildi. Busa pinaagi kang Timoteo mao kini ang iyang gipapasidaan nga buhaton gid niya. Ug giingnan pa ni Pablo si Timoteo nga walay gidili sa Ginoo nga mga pagkaon ug wala usab niya idili ang pagminyo. Ug nagprangka si Pablo nga kini nga mga doktrina gikan man sa mga demonyo ug mga baka kaayo. Dili angay nga tuuhan, kung dili undangan ug gani isalikway diha sa iglesia. Ug dugang pa, gisultihan ni Pablo si Timoteo nga dili niya itugot nga tamayon siya tungod sa iyang pagkabatan-on, kung dili magbarug siya sa katungdanan nga gihatag kaniya sa Dios ug mangusog siya sa pagpanudlo ug sa pag-alagad sa Ginoo. Para nga dili siya matamay, gani pa mahimo siya nga mapanag-ingnan sa sinultihan, sa paggawi, sa gugma ug sa pagtuo. Apil ang mga hiyas ug mga kwalipikado nga kinahanglan masarang sa mga igsuon, aya ra sila mahimo matuboy ngadto sa pagkapangulo ug pagkadiakono o pagkadiakona, gitudlo usab ni Pablo kang Timoteo. Gitudluan usab ni Pablo si Timoteo nga gidili ang pagpastura sa mga babae diya sa iglesia ug iyang gitudluan kung unsay bagay ug tarong nga sulubon sa mga babae nga mahimo nga matahuran diya sa iglesia. Ug giingnan ni Pablo si Timoteo nga kining tanan ipanudlo niya og isugo. Basta daghan ang naagian ni Timoteo sa Efesyo ug daghan ang gi-instruction ni Pablo kaniya ug kanato man usab pinaagi ni ining sulat nga 1 Timoteo aron mahibalo kita unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Atong timan-an mga igsuon, di ba? Dili kita mo itag-iya sa iglesia. Igura kita nga dumala ug ang insakto nga tag-iya mao ang buhi nga Dios, busa angayan nga sundon ug subayon kun unsa ang iyang gusto nga mao'y buhaton. Importante nga matiman-an nato gikan niini nga episode ang gitawag ni Pablo kang Timoteo sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 nga tao sa Dios o si Timoteo iya sa Dios nga atong mabasa karon sa pagpadayon. Unsa ka ang buot ipasabot ni ining gisulti? May tungod kang Timoteo nga tao sa Dios o iya sa Dios. Paminawa kini, ang babae o lalaki nga tao sa Dios iya sa Dios. Mainiton siya sa pag-alagad sa Dios ug kinasingkasing ang iyang pag-alagad. Maoy iyang gusto nga mapuslan sa Dios ang iyang kinabuhi. Ingon ani ang tao sa Dios ug sama niini si Timoteo kay tao man siya sa Dios. Dili hinuon perfect si Timoteo nga tao sa Dios kay wala may perfect nga tao. Apan ang tao sa Dios aduna siya kasing-kasing nga makasuod sa Dios o gusto siya makiglakaw uban sa Dios. Ang tao sa Dios usahay ma-failure, usahay muluya, usahay mapandol apan mubangon siya og bansayon niya ang iyang kaugalingon aron makatubo na usab siya diha kang Hesus. Moy gabuhaton o kinaiya sa tao sa Dios. Ang tao sa Dios gaagi og mga kalisod, gaagi og mga pagsulay ug mga kagul-anan nga sama sa bisan kinsa nga tawo kay ordinaryo raman nga tawo. Apan ang iyang kasing-kasing puno sa gugma alang sa Ginoo nga gai kinabuhi niya si Hesus. Bisan pa man niining tanan, tungod kay tawo siya sa Dios, gapaniguro siya pag kinabuhi subay sa gusto ni Hesus. Mao kini ang kahimtang ni Timoteo nga tawo sa Dios
Daghan ang iyang naagian sa Efeso nga mga pagsulay ug kahadlok ug kalisod. Apan gadasigo ni Pablo sa pagbarug ug sa paglahutay ug nagpakita si Timoteo nga tawo gayud siya sa Dios. Mga igsoon, hapit na kita sa katapusang bahin sa sulat ni Pablo kang Timoteo nga iyang mga closing remarks usa ato gid kining ipatuhop nga mga bersikulo sa atong mga kasing-kasing. Kay dako kaayo sila nga panalangin para sa matag usa kanato. Basahon nato ang 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12. Matod pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, apan kay ikaw iya man sa Dios. Timoteo, ikaw iya man sa Dios. Ug gusto nako idasig diya sa matag usa kanimo. Ikaw kung kinsa ka man, tao ka sa Dios, dinhi nagsulti likay kining tanan. Unsa nga kining tanan ang gihisgutan sa una nga mga bersikulo ang pagkamahilawason ug daghan pa nga mga bahin nga atong nabasa sa milabay nga mga pagtuon. Likay kining tanan matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba, sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Sa ato pa, ang gisugo ni Pablo kang Timoteo mao kini. Gikan sa bersikulo nga bag-o nato gibasa. Matud pa ni Pablo, ikaw Timoteo nga tawo sa Dios, o iya sa Dios, likay kining tanan nga mga butanga. Unsang mga butanga mga igsuon? Ang pagkamahilawason ug ang pagpamakak nga gihisgutan diha sa kapitulo 1. Ang tanang pagpakasala ug paningkamuti hinuon nga mahimo kang matarong. Sa ato pa ang tanang gipanudlo ni Pablo diya sa 1 Timoteo, gusto niyang ikinabuhi kini ni Timoteo. Timoteo, likay ang pagkahigugmaon sa salapi ug lakaga hinuon ang pagkatagbaw nga diha ra makuha sa Dios. Dili lang ka Timoteo, bisan kanimo usab nga tawo sa Dios, usa gihapon kini nga maayo nga pagsulti o makaabot sa imong hunahuna o kasing-kasing. Likay ang pagkamahigugmaon sa salapi. Likay Timoteo ang pagpahitaas o pagkaulaw o panudlo hinuon nga walay pagkataha. Ayaw pag-ulaw-ulaw Timoteo, hinuon sa walay lipod-lipod ipaabot ang kikinahanglan sa matag usa diya sa imong mga igsuon. Barog Timoteo alang sa atong Dios nga Amahan. Likay Timoteo ang bisan unsa nga makapaluya o makababag kanimo gikan sa imong paglimbasog alang sa Ginoo. Ang Dios mo itag-iya kanimo Timoteo, kay tao ka man sa Dios, busa ihalad kaniya ang tibuok nimong kinabuhi o kaugalingon. Pakigbato ka Timoteo alang sa Ginoo. Kinahanglan Timoteo nga kasaligan ka ug kinahanglan nga magsunura ka sa nagpalit kanimo ug ayaw pagtipas ngadto sa dili gusto sa Ginoo alang kanimo. Likay Timoteo ang pagpakasala ug dangop ngadto sa imong manluluwas nga maoy makasangkap kanimo sa tanan nimong mga kinahanglanon. Mao kini ang gusto ipaabot ni Pablo ngadto kang Timoteo para nga makalahutay si Timoteo ug mahimo nga angayan nga magsisilbi kay tao man siya sa Dios nga gibutang didto sa Efeso. Paningkamuti usab Timoteo nga mahimo kang matarong. Dios nun ug may pagtuo. Pagtuo kanunay kang Hesus aron maanam-anam ka mahisama kaniya ug aron si Hesus mo'y makita diha sa imong kinabuhi. Timoteo, paningkamuti nga makita kanimo ang paghigugma. Ang paghigugma kay si Hesus mao ang unang nahigugma ug sa imo usab angayan ka nga mahigugma.
Higugmaa ang Dios ug higugmaa usab ang imong isig katawo. Ipalabi ang imong isig katawo kaysa imong kaugalingon, Timoteo. Hatagi og dakong importansya ang imong isig katawo ug ang ilang kaluwasan. Timoteo, tuguti. Tuguti ang Dios sa pagpakita sa iyang gugma pinaagi kanimo ug pinaagi sa imong pagtuo. Sugta siya, sugta Timoteo ang makagagahom sa pagdanag pinaagi sa imong kinabuhi. Ug ayaw limiti Timoteo si Ginoo apan sunda bisan asa kaniya dadun ug buhata ang bisan unsa nga iyang ipabuhat kanimo. Nagpadayon pa si Pablo sa pagsulti ngadto kang Timoteo. Timoteo, paningkamuti nga mahimo ka nga mainan tuson ug ayaw pag-atras bisan kun musangko ka sa mga kalisdanan. Antos ka Timoteo alang kang Hesus. Ukira kung makaagi ka og pilo-pilo nga mga kaantusan basta para kini tanan kang Hesus. Masakitan ka Timoteo kung muagi ka. Kung muagi ang imong mga karniro sa mga kasakit kay kini ang gabation sa tao sa Dios. Ayaw biyai Timoteo ang imong pagkaalagad kang Hesus bisan unsa pay imong maagihan nga kasakit. Timoteo, paningkamuti nga mahimo ka nga maaghop. May maya og hapo-hapa ang imong mga kauban kung gaagi silang mga kalisod. Timoteo, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo. Bisan kung mga dagko tan-aw ng imong mga kaaway ug ang imong mga problema, ayaw pag-atras. Hawiri si Hesus, kabuta siya kay tabangan kaniya ug ipalatas kaniya sa tanan nimong pagpakigbisog. Pakigbangga ka, Timoteo, magkalasag ka, itigbas ang imong espirituhanong espada. Sulong ayaw kalimti ang imong helmet, mananaog ka, Timoteo. Kumplito ka sa espirituhanong hinagiban, ug naa si Hesus sa imong kiliran. Timoteo, kinahanglan nga makaabot ka sa finishing line. Ayaw kahadluki ang kamatayon. Timoteo, kinahanglan nga maayo ka nga sundalo, nga gaalagara kang Hesus. Parihasi ang magdadaro, nga dili gayud mulingi hinuon, fokus siya sa pag-abanti, hangtod nga mahuman ang iyang trabaho. Ipakita kanunay Timoteo sa tanang tao nga iya ka sa Dios, diha sa mga naluwas ug diha sa wala mga luwas. Timoteo, ayaw pagpahitaas, apan pagpailog kanunay uban sa malumo nga espiritu. Timoteo, paningkamuti ang tanang mga hiyas nga iya sa mga tao sa Dios. Maison kung atong mahuna-huna pag-ayo. Niini nga pagtapos nga bahin sa 1 Timoteo, daghan pagid ang gidugang ni Pablo dito kang Timoteo para makalahutay siya sa iyang trabaho. Timoteo, hupti ang kinabuhing walay katapusan nga naimo diha kang Kristo. Mao kini ang pinakaimportante sa tibuok nimong kinabuhi. Timoteo, gitawag ka diha sa kaluwasan ug kinahanglan nga imo kining ipaambit ngadto sa tanang mga tawo. Dili lang kay taman ra sa imo. Timoteo, ikaw nga tao sa Dios, ayaw ibaylo ang naa kanimo sa bisan unsa sa kalibutan. Nahibalo ko, Timoteo, nga dili ka gayud mapalit, dili ka man for sale sa bisan kinsa o sa bisan unsa nga kantidad sa salapi kay tao ka man sa Dios. Dili ka mapalit sa bisan unsa kadako nga salapi. Pasaksihi sa tanang mga tao ang imong nahimbawan. May tungod kang Hesus. Ipahayag si Hesus ngadto sa tanan, ayaw itago ang dako kaayo nga kaluwasan nga miabot kanimo. Ayaw ihilom ug bisan kanusa ayaw ikaulaw ang atong manluluwas. Iwali ang kaluwasan aron mahayagan ang tanang mga tao ug ilang makita ang pagkamahimayaon ug pagkaanindot sa atong manluluwas. Ug nagdugang pa si Pablo,
sa pagsulti pinaagi sa sulat ngadto kang Timoteo. Kinahanglan nga atubangan mismo sa Dios ug atubangan ni Hesukristo magtuman si Timoteo sa tanang gisugo ni Pablo kaniya. Ug dili lang si Timoteo mga igsuon, bisan kita usab, apil man niini. Kinahanglan nga magsaksi usab kita sa kamatuoran ug atong basahon ang mahitungod niini. Diha sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 13 hangtod sa 14 side. Matod pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, sa atubangan sa Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi sa tanan. Ang Dios man mo'y tinubdan sa tanan nga adunay kinabuhi. Matod pa niya sa atubangan sa Dios ug sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Sa ato pa mga igsuon, nagpadayon si Pablo sa pag-instruction kang Timoteo nga kinahanglan magtuman sa tanan nga gipabuhat kaniya sa Ginoo. Atubangan mismo sa Dios nga Amahan. Ang Dios mismo ang naghatag sa kinabuhi diya sa tanan, ngadto sa mga mananap ug ngadto usab sa mga tao. Ug hangtod karon nga panahon, mao gihapon ang Dios nga Amahan ang gahatag og kinabuhi ngadto sa tanan. Siya ang gatapnay kanato ug pinaagi sa iyang gahom na ato ang maabundahon nga kinabuhi. Gikan sa sinugdanan sa panahon, gahatag kanunay ang Dios sa kinabuhi. Mao mismo ang Dios ang kinabuhi ug walay bisan kinsa nga makatilaw sa kinabuhi gawas lamang kung gusto sa Dios. Ug nag-instruction pa si Pablo kang Timoteo nga kinahanglan magtuman siya sa tanan nga gipabuhat kaniya at tubangan usab mismo ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran at tubangan ni Poncio Pilato. Abi ninyo mga igsoon, adtong panahon, delikado ang kahimtang sa tao nga ipaatubang sa Romano nga mga gobernador. Ay ngano, silutan og kamatayon ang bisan kinsa nga gaangkon sa katungod sa hari. Kay gaisipon man nga traidor kang Hari Caesar, ug para kanila si Hari Caesar lang o Caesar ang gaitawag sa mga hari, sa mga Romano, para kanila siya ra ang angay nga tagdon ug angayan nga daygon o yung panila nga pasidunggan. Pero karon bisan pa si Jesus mismo, wala man niya ilimod. Giangko niya, wala niya itago ang iyang pagkahari sa atubangan ni Pilato. Ug sa dihang gilansang na si Jesus sa krus, gipabutangan ni Pilato og sulat ang krus ni Jesus dito sa ibabaw sa iyang ulo nga gaingon mao kini si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Misaksi si Jesus sa kamatuoran, ingon ni Pablo kang Timoteo, ug si Timoteo kinahanglan usab nga musaksi sa kamatuoran, ug lakip kita mga igsuon, kinahanglan nga musaksi usab kita sa kamatuoran, may tungod kang Hesus ug may tungod sa kaluwasan. Mintras niya pa kita sa kalibutan. Dili nato ilimod o itago ang kamatuoran, may tungod sa atong manluluwas. Ideklara nato ang kamatuoran, atong iwali, atong itistigos ug atong isinggit bisan asa kita gapaingon. Bisan kun warningan kita nga patyon, kung padayon kita sa pagwali, dili kita muundang sa pagwali o sa pagsulti sa kamatuoran mga igsuon, may tungod kang Hesus. Kung kiraman kung patyon kita alang kang Hesus, kay banhawon kita sa Dios sa unahan, sama nga iyang gibanhaw si Hesus. Mga igsuon, dinhira sa kita kutob ug sunod nga episode, atong humanon kining series nga 1 Timoteo. Apan mga igsuon, gikan niini nga episode, gusto ta ka pahinumduman, kung tao ka sa Dios, lalaki ka o kung babae, nga sama sa giingon ni Pablo ngadto kang Timoteo,
kinahanglan nga imong sabton nga kitang tanan depektado. Kitang tanan mga guba ug mga broken ug usahay mabagsak kita ug ma-failure. Kapuyan kita ug usahay gani gusto kitang musurinder sama gihapon sa gibati ni Timoteo. Apan kinahanglan mubangon kita ug makig-away kita ug maningkamot kita sa pag-alagad kang Hesus hangtod sa adlaw nga kuhaon niya ang atong gininhawa ug makauli kita ngadto kaniya. Nakadasig mga igsuon, tindugi, barugi ang imong pagkatao sa Dios. Ug sunod nga episode atong ipadayon kini ang mga katapusan nga pagdaig ni Pablo para sa atong halangdon nga Ginoo. Para sa atong episode karon dinhira kita taman og maayong adlaw.